Manatag panihapon mga kawander. Mga itong spot ron. Matay tapad niya nga resort. Asya yung dinosaur. Oh. Good night kawander. Sleep na ta. Grabe katugnaw dire ang fog ni sulod sa van. Good morning. Hello mga kawander, mao ni atong spot kampistuhan na diha. Ang dalan pasulod di aki, dayon na siya gate. Dayon diri ta nagpark. Nanis lay swimming pool diha, tapos lay swimming pool diha. Napo tay mga camping ground diha. So bugnaw kay diri, di ta kanang lag aircon. Ang atong gibayaran diri 120 per head, so duami to 40. Then mo ni ang atong view pagkatsada.